Once again, may buntag sa tanan. Today is Sunday, and we know that Sunday is the Lord's Day, and it is very important before God that we gather here as a people. First Sunday of Epiphany, the feast of the baptism of our Lord Jesus Christ. Ang iyang dihog manifested. Sa ako nang today is the feast of the baptism of our Lord Jesus Christ. And the first Sunday of Epiphany. Sakto ba? Ordinary time na day. Makita na to, feast day today. Next Sunday, green, growth. Parihag yapon sa tanom sa usa ka bonsai. Tigulang na apan wala gyapon mutubo. Ang Pasko atong nibaluan, number 1, kaya na ay daghang mga suga. During Epiphany, kinahanglan nga makita ang suga sa atong pagkinabuhi. Kanang naay ebidensya. Mateo chapter 3 verse 8. Ipakita ninyo nga naghinulsol na kamo sa inyong mga sala, pinaagi sa inyong buhat. Pag kinulsol o pagbasol, lahi na. Kasi nagbasol ta, pero otro mga basol na sad. No? Ang paghinulsol, lahi. Ang Ebanghelyo sa Mateo tells us that we should not be satisfied with regret na nagbasol o remorse. Pero ang paghinulsol fruits with repentance. Kinahanglan nga na ebidensya of a changed mind and a changed life. Amen ba mo, anak? Kung saan ba ibuhato na to sa gitawag nato nga changed mind? Ato bang idukdok ang atong ulo sa Bible aron mabago ta? Romans chapter 12 verse 2. Ayaw kamo pagpahiyon sa pamatasan na ining panahuna. Ipabago hinoon sa Dios ang inyong kaugalingon, pinaagi sa pagbago sa inyong panghuna-huna aron masayran ninyo ang kabubuton sa Dios unsay maayo, hingpit o makapahimot kaniya. Ipabago ang inyong tagsa-tagsa kahuna-huna. Renew your mind. Tangtangon nato ang mga negatibo nga mga panghuna-huna nato. Mabago na. Why? Nothing is impossible with God. Amin ba na? Walay imposible diha sa Ginoo, but only to give in ourselves diha kaniya. Romans chapter 10 verse 17. Busa ang pagtuo sa pagpamati sa mensahe o nabati nagikan sa pulong sa Ginoo. Change in our lives mean reading the Word of God. Put the Word of God in action. Kini, timan ini. Kining mensahe January 4, 2004 pa. Dagang ko kay mensahe, puno akong libro. Tuatanan dito. Na i-guide. But when you study the Word of God and the message nga imo na nahimo 2004, na ay mga revelation bago ang Ginoo nga i-reveal kanato according to His Word. Dili ta mag
tumutumo og istorya nga wala mahiumon sa pulong sa Ginoo. Now remember this. What we believe, kung unsay atong gituohan makatabang to determine how we behave. What we believe helps to determine how we behave. We must translate our learning into living. Kung unsay atong natun-an, ato kining puy-an, and show by our daily lives that we trust God's Word. Ang pagsalig na to sa pulong sa Ginoo, importante kayo ni. Now, in 1 Peter chapter 1, verse 25, kay ang pulong sa Dios nagpabilin hangtod sa kahangturan, mao kini ang maayong balita nga gisangyaw nganha kaninyo. Kay ang pulong sa Dios magpabilin hangtod sa kahangturan, mao kini ang maayong balita nga gisangyaw nganha kaninyo. Nagpabilin. Wala mabalhin ang pulong sa Ginoo. Ikaw ka rin nabalhin. Usay mabalhin ta tungod sa atong gitawag nga pagkagahi og ulo. Inaw yung tapad. Ayaw ipagahi imong ulo. Second Peter chapter 1 verse 3 to 5. Poor. Ang iyang Diyos nung gahom naghatag kanato sa tanantang gikinahanglan alang sa pakinabuhi sa Diyos nun paagi sa atong kahibalo. Mahitungod kaniya nga nagtawag kanato aron makaambit kita sa iyang himaya. Nagtuo ba mo gitawag ta sa Ginoo? Yeah. Niini pag-iya kitang gihatagan og bilihon og dakong mga gasa nga gisaa ngayong gisaad. Pinaagi sa maong mga gasa makalikay kamo sa makadaot nga mga kailibgon sa kalibutan o makaambit sa Diyos nung kinaiya. Keyword. Why baptism is important? Nga naman, ang uban nagbaptize sa ngalan ni Jesus. Muintra diha ang Trinity. I baptize you in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Why baptism is important? Number one, Jesus himself was baptized in the river Jordan by John. Tapos, mabunyagi si Juan. Ang tanang mga tao, gimunyagan usab niya. Si Jesus, samtang nag-ampo si Jesus, naabli ang langit. Ngayon lang bisa magbaptize sa children, o may naabli. Mura maghihapon ng kisami. But the power of the Holy Spirit is always there. He submitted himself to baptism without sin. Nagpakatao si Jesus. Gikan sa walay sala. Daghan ma-offend ani. Kung si Maria na isala, mataw ka si Jesus kung magsala, makapasaylo ka siya sa itong mga sala. I don't think so. Ako si Maria, usay sa mga simbahan nga, baliwala. Maluwas ka ata kung wala siya. Number 2, when we are baptized in water, by immersion, iduot ka, dutan magdap, kita Ginoo, wala. Di man magkatubag, bangon sa. Kita ka Ginoo, wala. Hapit naman malumos, kita ka Ginoo, kita.
Water by remission, magdebate ta dana. Which is which? Why baptism? Because we are dead to sin. Romans 3:23, for all have sinned, come short of the glory of God. Ang tanan nakasalaog nahilayo sa Dios. Napayuban nga di magpabunyag kay kinahanglan ay baboy, mag-blow out, magparty, manguhag maninoy nga napulo ka buok para paghatag sa gasa, bawi. Mo ba na daghang kay magpakasal nga nagpakasal? Daghang kay mga big time kwaon dia. Para makabawi. Nawala na ang unsa ka importante ang gitawag nato nga marriage. 3:23 once again, for all have sinned, come short of the glory of God. Ang tanan nakasalaog na hilayo sa Dios. The word tanan means bata, tigulang og hamtong. Romans 5:12, og miabot sa kalibutan ang sala pinaagi sa usa ka tawo. Ang sala nagdalag kamatayon, busa mikayap ang kamatayon ngadto sa tanang katawhan, kay nakasala man ang tanang tao. Unya mo rasunta nga ang gagmayng bata wala man ay buot. Og dili angay bunyagan, kaya wa pay sala. What Romans 3:23, for all have sinned, come short of the glory of God. Ang tanan. Tanan galing tanan. Amin ba mo ana? Na usa ka bus nga gi-hold up. Nga daghan dito mga dalaga. Nasa itiguang. At anang gwapa, naog. Kaya among luguson, among ripon. May tiguang dito. Niingon tong, niuban ang tiguang. Niingon ang mga dalaga nga. Ay, lagi ko, Andre. La, kayo makilabot. Nag-ingon ba ang tulisan tanan? Kaya si Alar, may misturya na. Tanan ang ngayon nga bunyagan. O si Jesus bitaw dako na bunyagan. Nga, dito magbunyag bata, kaya naman si Jesus. Water baptism through immersion symbolizes death, burial, and resurrection. Water baptism symbolizes, usa kini ka simbolo, the entrance of the child to the kingdom of God. Now, maadto ta sa John chapter 3, verse 3. Si Jesus mitubag, sultihan ko ikaw, walay makakita sa gingharian si Dios gawas kun siya matao pag-usab. Unsaon man pagkatao pag-usab, ang usa ka tawo nga tigulang na. Makasulod ba di ay siya sa tiyan sa iyang inahan aron magpakatao pag-usab. Nangutana si Nicodemus. Jesus mitubag, sultihan ko ikaw, walay makasulod sa gingharian si Dios gawas kon matao siya pinaagi sa tubig og espiritu. Ang gianak sa tao, tao usab. Ang ginak sa espiritu, espiritu usab. Ayaw kay bulong nga ako nag-ingon kaninyo nga kinahanglan magpakatao kamo pag-usab. Born again is so important sa katawhan that we have really to accept Jesus Christ as our Lord and personal Savior of our lives. Ang uban nato kasabot. Magbasag Bible di kasabot. Why? Wala ka ma-born again. Once you accepted Christ as Lord and personal Savior na born again ka, when you read the Word of God, mo abre ang imong huna-huna. Dili na relihiyon, but it is your relationship
with God. Sa ako again, water baptism symbolizes the entrance of child into the kingdom of God. Nga nagdala sa bata sa gingharian si Dios, mao ang ginikanan. Agod importante kayo ni. Gusto mara reject be sa Psalms. Natin ibasa ganiha nga. Salmo. Bayan sa bata. Ara ba to? Pagitaon na ito na niya. Symbolizes the entrance. Ang magdala sa bata sa gingharian sa Dios, mao ang ginikanan. Amen ba mo na magigikanan? Amen lagi, pero panahon sa Domingo, di magaling kasi simba ng mga tatay. Ginikanan. Kung sige pa simba, mga anak ra. Now, it is the responsibility of the parents to bring the children to church for water baptism. Di man makasabot ng mga bata. Alang-alang gamay nga bata, ipabaklay ni mo. Pabunyag dito kang Padre Rex, Bishop. Kaysa may magdala anak. Ginikanan. Kinikisimbahan ka ang tanan at ibunyagan, nanimba. Di na taigo na rin. Dito sa ubos, marasa man. Magsimba-simba lang na, kaupat, kadulo. Kaya magpabunyag lagi. Means you are cheating. No? Gi-cheat ni mo ang growth sa Osaka bata. Until the child reaches the age of accountability, siya na magpili whether he will follow or reject Christ. Kung saan man, nga mahimong follower of Christ ang sa kabata, sa gagmay pa ang bata, mamatuto sa pagtalunan sa simbahan. That is why during sa rite of baptism, parents and good parents will be the one to answer for the child. Nabay saad. Pero usay ang mga sponsor, ang una-una man ang litson, paghumanbunyag, ang kaon. Nawala na that you are there. Nagsaad ka nga mutabang ka pag matuto sa bata nga imong nga nahimo kaniyang maninoy o maninay. Why? Ganong ang ginikanan man ang mutubag. Because the child cannot decide of his own. Dili makadesider ang bata ana. That's why training, molding is the responsibility of the parents. Salamat, Jer. Responsibilidad sa mga ginikanan. Nabati ninyo itong giwali ni Padre Rex. Nga, ang mga bata magsinumok galing, bahugan na lang yung cellphone o pagduwa diya. Parents, ato ng responsibilidad, dili man did-ana sila nga magduwa na, but we have a time limit. Limitahan na to. A church is a church. Simbahan eh. The presence of God is in our midst. And people must respect. Magbaw-baw malamin nila. Masa man yung magbaw? Para ako ano? We respect the presence of God. Sa incense, di taganahan kay marapag sipunon ta. Ano ba siyang hunoon nga sipunon? Pero na si tatay dere, harap to. Oh, hubako na. Iyang gisimhot guru incense, og nalangin sa Ginoo. Karon nawala gid ang hubak. Ara mga tay. Oh.
Naamadayon sa atong huna-una kung aso, ako sipunon gugudaan eh. Do you think once the priest and the bishop bless the incense, it is a sign sa atong mga pag-ampo nga ni saka sa langit. Amin ba ta, ana? Mo nang purpose, ana. Wa ko mo igo sa inyo kung sipunon ba mo, kung bakon mo, ana. Basta, story lang ko. Training is the responsibility of the parents. Proverbs 19:18. Pantuna ang imong anak samtang batanon pa sila. Og dali pang musabot. Kay kung dili, nagtabang ka lang sa pagdaot sa ilang kaugalingon. Once you cannot discipline sa ang usa ka bata kung unsa ilang gusto ihatag nimo, magdako na, mag-high school, manargi mong style. Pagprepara na lang og piso-piso para sa empiyansa sa bata pa. Para wa kay problema. Manultihon 22:6. Tudloy ang bata kung ang saon niya pagkinabuhi o hinumduman niya kini sa tibok niyang kinabuhi. Manultihon 22:15. Kinaaya sa mga bata ang pagbinuang o ang pagkadanghag apan ang pagpanton makahimo kanila nga bukutan. Pero sa iyong gihimo sa kalibutan karon, nag-iingon ang Bible, do not spare the rod. Pero kung bunali mong bata karon na eskwelahan na, why? Yabo ang kaldero sa maestra. Pwede kang mapiraut. When we go against the principles of God, mo na atong problema. Sila atong tumanon, okay, panton kay, pan man lang. Di magkahadlok ang mga bata. Tungod sa balaod, nahimong mga walay batasan ang mga bata. Ni atong unang panahon kami, gagmay pa. Di gyud may pwede nga ay kog sika-sika kay basig imong ulo mabalin as pikas. And we remember these things. Sakit. Pero pagkadako day, may ide ito nga gihimo sa akong ginikanan sa ako. Kay miski nagbinuang me, we remember things, especially natamnan ka sa pulong sa Ginoo. Proverbs 23:13. Ayaw pagpanuko, pagpanton sa usa ka bata, dili makamatay kaniya ang bunal. Di ta mo bunal. Gaway kung truso ka dako imong gibunal, mamatay gyud na, pero kung gamay ka stick, di na maunsa. Now, Panultihon 23:19 to 21. Para sa mga anak. Anak, pamati sa maalamon o gayaw, pagbinuang sa imong pagkinabuhi. Ayaw pag kighugoy-hugoy sa mga palahubog. Pwede ta mo inom, pero di ta magpahubog. Diferensya man ang palahubog. Kaya kanang palahubog, magmaoy mo na, kana mo'y sala. Pero kung mainom ta, istorya, way sumbagay, okay na kayo na. Pero na may mga uban nga makainom, magngitag bikil. Which is a sin. Nag-means bitami kay sa dere. Magsinumbagay na may noon. Kunaon sa nanina. Ibutang sa tiyan. Dili sa ulo. I myself, I enjoy drinking. Labi na ako mga kuyog, okay kayo. Nakainom ito last week. Tulo kalong net ka Johnny Walker, ay lami kayo. Pero away. Istorya. Ganakog inom dito, kaya di naman kog drive. May hindi ka matuog problema na nila karong pag-uli. Wine is neutral. Neutral man na.
Narani mo kung palabihan mo o dili. Kung nagmaoy ka, nang syagit ka o buno, amaw na nang, it is really a sin. Ayaw pagpakigugoy sa mga palahubog o mga ulit. Kinikiling ulit, di ka, angay din magkukuyog-kuyog. Kay ang mga palahubog o mga ulit, musangkot sa pagkawalay nahot. Kung nagpuna ka lamang kaon o katulog, magkagidlay ka sa dili madugay. O mga batanon, gusto niyo magpagidlay? Tumanan eh. Jesus submit himself to water to cleanse away. He opened, heavens opened, the Holy Spirit descended him upon like a dove. It symbolizes the power of the Almighty now descending upon God. Agor ba ako kuha na nato ang tema na kayo, ang atong baptismo naghatagan nato sa mga grasya aron sa pagbuhat sa mga buluton sa gingharian. Once you are baptized, the power and the anointing of God makabuhat yun ta sa mga butang angay natong buhaton para sa gingharian sa Diyos. Dili ka mabalaka. Symbolizes the power of the Almighty now descending upon man. Ang tao, dili na nga tao lamang when the Holy Spirit comes upon him. Man no longer just flesh when the Holy Spirit comes upon him. Then, man no longer subject to circumstances. Kitang mga lalaki, dili taangay mga subject sa circumstances sa atong ginabuhi. Dili ta dapat maapektuhan. Kung sahay maipektuhan ta, matakdan atong asawa na apektuhan ka. We are not subject to circumstances para ka mga tatay. But man, kita now has the ability to change. Amen ba ta, anak? Natay ability to change. Agod, ni ata sa simbahan, mura nig hospital, tanan mga tao sa gawas nga di manimba, wa mo kisala. Nanabuang ang Bible, wa mo kisala ka. Ug naa sa panultihon 2030. Usahay kinahanglan makatilaw kita og mapait nga kasinatian una pa kita magbago sa atong pamatasan. The Word of God is really perfect. Mga batanon, pamatiya ang imong amahan kay kon wala siya, wala unta matao. Tanaw niya. Pamatiya ang imong amahan kay kon wala pa siya, wala ka unta matao. Ayaw pagtamaya ang imong inahan, inig katigulang na niya. Oh. Say mi sa tiguwang na. Ayaw ba tamaya? May pagnganlan ko kawatan, dili lang tigulang. Tigulang nga kawatan. We must grow. Kinala mo tubo ta, amin ba ta, anak? That's why, sige lang may encourage diri. Tanan. Pero salamat ko karon, no? Arang-arang atong attendance. Bisag way kaon karon, daganta. Amin mo mana? Amin ba mo, anak? Kaon ta sa pulong sa Ginoo. Kaya usay, wali ko, pag wali, parang physically hungry.
Gutom gyud ko physically but spiritually busog ko. Man no longer subject to circumstances. Man now has the ability to change them. Natay mga sitwasyon sa atong kinabuhi mga tatay, we have that ability. Gimunyagan ta, gidawat nato si Jesus, manuluwas og Dios sa atong kinabuhi. Then we have the ability to change. The Lord is with us. Kung siya uban ka nato, we will never be put to shame. It doesn't matter kung kisay against nato. When God is with us, all things are possible. Nabito ni usahay ng mga pare. Makatawa na ng mga pare usahay. Nanay mga master sa divinity. Divinity nagmaster. Pero gamang nga pagtulunan sa submission o bow, di makasabot. Kaya nabikil sa usa ka pare, ikaw ang hinungdan nga ni Hawa ko. Uy, sa hinungdan, imo ng sala. Nga muhawa man ka. Okay, bawa na ko nga muhawa ka. Kaya wala makaatin-matin sa meeting. Meaning, imong isa katila na sa gawas. Ako pagsulti na ako sa ako last Saturday nga ano siya. Nga mag-resign siya. Siya, wala mo kumukurat. Remember your vow before God. Ang rebellion ra ba, lisod kayo na. Dili dahil na muhalang. Pa ako masuko. Pa, tanan. Bahala mo. Kamuy, kuhan sa inyo. Kamuy manubag sa Ginoo. When you commit rebellion, God is the judge. Nagsaad ba mo juri odisyon nga imong bang sundon ang imong obispo? Yes. Yes. Kinsa may imong gisaaran tubangan sa obispo na iyong kay yes. Mutuman ko, God is a witness. Manang bukat kay na, dili na basta-basta. Sitwasyon bitaw ni atong una, daghang kay mga sitwasyon ng ingani. Against me, si isin ito nang akong arsobispo, gusto ko tangtangon, ko salamat. Pero, wala ko mo against sa iya. Tangtangon niyo, tangtangon, wala. Pero wala gyud ko mag tanom og unforgiveness. During the time sa itong anniversary na itong November 4, na dito, ipang-imbita na ako itong mga binata. Ito wala man. Okay, binata naman ka, imbita ron ta ka. Wala ko hindrance sa anang mga butanga. Ang uban, tos Manila, sa Bisab, di may makana. Sige, at least, sige, imbatar ito mo. And then, Patriarch Bates, kadungog siya. Nagan siya, I really believe Bishop Raimundo is forgiving. Dali ako nung ko kaya pasaylo. So, kad paghawa, pasaylo naman ako sila, anong kong bali-bali nila. So, ang gisultian si Father Asol. Siya, Bishop Raimundo is forgiving. Pinala magpasaylo ta amin bata anak. Isang di naman magkuyog, magpasaylo is important for us. It doesn't matter what's against us. When God is with us, all things are possible. Remember these things. Katong wala pa mabunyagi nga mga bata o mga hamtong pabunyag na mo. Dool mo kang Padre Rex o Padre Asol, Padre Remy. Ayaw mag-ingon nga magkwansa ko, ikagasto. Di sa kong pagpabunyag, pagdako nasa akong litsunon, mabot na 40, mapabunyag na ko. Or ang bata. Magkuha galit ang mga maninog-maninoy. Ka naman katabang sa bata, amin bata anak. Usahin ng papabunyag ang mga sponsor, sugarol, palahubog.
Dili gina makatabang nila. Amin ba ta ana? Taga-simbahan. Para sa simbahan. Nay nang ulitaw, mag-on sila dali. Mas maayo na kaysa dito sa gawas. Amin ba mo ana? Amin ba mo ana? Ay mo pasuko-suko. Kaya ganin na kay Christian, kasi dili Christian. Asa may yung utok. Now, this is hard, ah. Kaya sa'yo makadungog kong istorya. Dari mo istorya na ako, kaya arong ganahan ko. Akong anak, bitaw, di mo ko mamili kung sa'yo asawahon na anak. Pero sarang yun akong prayer. Tagay ni Lord og godly, God-fearing period. Kumusuway mo anak, kamo istorya sa Ginoo. Mabitan sa inay mangulitaw, magubot kay ang wa diha mag-apil-apil. Ngano ikaw di magminyo? Let's open our minds. Salamat galing ta. Ako nalipay ko kung dadoy og si Jelemy. Ako ingna magminyo mo ha. On man mo karon, okay ra. Dasil og si CJ. Sabi bandere. Malipay ta kay mga Kristohanon. Kung ato na sa gawas, pasakal ka, taga-gawas, sige. Pag sunod bulan, palahubog man dahil. Pabutan-butan na ito simbahan, simba-simba lagi kayo. Mamay mga lalaki. Magsimba-simba, uban-uban ito sa babae. Pag minyo na, wa mo kuyapi. Ako'y hari karon, no? Tanaw din na. Labad din mo ulo. Masinugtan nung dili sa mong panahon ito, kaya mo ginikanin magsugot, taba na ah. Wa man tayo pagtulunang nadawat. Now we have. O tuton po si Kwan, Aliyah. Daghan mo dali. Ray og si Aldina, minyo naman. Ay mo kahadlok. Ay mo kahadlok nga mag-minyo mo, mag-kuan. Minyo mo Amerikano, sure, way problema. Di ta maproblemahan ang mga butanga. Basta pakasal mo simbahan. Why? Because dako kayo power ang gitawag nato nga marriage, sacrament of marriage. Ito hinoon mas mga mayor, nga mga tagago authority sa Ginoo nga sila mo minyo. Ang uban lagi mayor, sige kami minyo, pag ano, publish mo dito sa simbahan. Diha, makuyapi. Nasa ni usahay magpakasala, kini, kuan lang. Dagko kay gasto sa reception, sa mga coordinator, sa kung saan dako kay gasto. Pero ang ihatag sa pare, 200 pesos ra. Nga di man pwede nga makasal kung wala ang pare. Amin mo ba na? Nganong maura man yung ihatag? Dako kay kita ang coordinator, ang restaurant. Pero pag sa pare, si Bishop, taga-ilan na 200, okay ra na. Himuon kali ninyo, i-cancel ko man yung pakasal mo nito. No, proper lang na. Why? Di man mo makasal pwede kung wala pare. Amin ba ta na? Ano yung usak importante? Mukasal ba ninyo coordinator? Mukasal ba ninyo nag-cater sa inyo? Pwede siya, cater ay kasal ha? Munang, usay mo, kuhaan ko sa akong topic, usahay, pero kinahanglan nga, ato ni matkunan.
Usahin natin mga anak, pugna na to. Nga dili manarato. Nakatunong hinog tabigi. Kamo mga babae, lalaki, mag-istorya mo kinsa inyong pangulitawhan, amin mo ba anak? Dadoy, ni kon may sako. Bisa pangulitaw ko. Sige, fight. Kung tagagawas pa, medyo magalang-alang ko na ito. Doy, ilaban lang yung ulo na na. Pero hayahay pas pulis. Kasin ko ni si Julimi. Ako pa rin may anak. Mag-amin na ako, mag-embrace ko sa iyo, oy, my beautiful cousin. So, ana ra ang atong kinabuhi simbahan. Whenever you have problems and situation, pagsulti lang mo. Kamo mga lalaki, ay mo kauwaw nga magsulti sa inyong gusto pangulitawhan. The same as mga lalaki, babae, may mga bishop, nangulitaw, masiko anak ko. Di, hindi no, anak. Di kay man ay pressure nga lain. Ayaw, pag ingana. Kay, kung unsa imong itanom, may mga inoon. Mag-ana-ana ka, pag ikaw nangulitaw, ana-unsa ka. Sure na. Amen ba ta na? To all nga wala pa mabautismo palihog pagbabautismo mo. Kaya ang ruling raba sa bautismo is you cannot receive communion if you are not baptized. Ipa-erase ko na lang gitawag dahil all baptized Christian na na niya itong una. Wala mo mabaptize. Amen ba ta na? Makuna Ebanghelyo sa ngalan samahan sa anak o sa Espiritu Santo. Amen.